Sama. Hallelujah. Alam basahon sa Biblia, kaya biblikal man siya, nasa Biblia po, Mateo 7:21. Dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi ang nagatuman sa kabut-on sa akong amahan nga naa sa langit. Daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw, Ginoo Ginoo, dili ba na naghimo man kami mga propesya tungod sa imong ngalan, og managpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan, og nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Ug unya magaingon og kanila, wala ko gayud kamo ikaila, pahawa kamo kanako mga mamumuhat og daotan. Nagayo, nagwali, nagtagna, pero ang Dios ning declare nga wala siya makaila nila. Nganuman, nagdala siya og Biblia, nanudlo sila. Ang uban moingon nga anting-antingan daw, mga nasgawas. Dili, mga anak sa Ginoo ang giingnan. Mga nagwali, nagdala sa pulong sa Ginoo. Pero sakit kay giingnan sa Ginoo nga wala og kaila, wala og gay kamo ikaila. Ginoo, nagwali mi, nanudlo mi. Nagbuhat og milagros tungod sa imong ngalan. Kisa man dai ngalan, ngalain, nga may laing ngalan. Labaw ta Jesus raman. Yung anong pabot sa akto na, sa judgment na ihamang gi salikway, ihang gi deny ang nagwali ug nag-ayo. Wala og gay kamo ikaila. Dili na igsoon mga tanang tao ni. Dili na mga tingan. Dili kay mga relihiyoso ra, tanang tao ang giingnan ani. Tibuok kalibutan. Pagkasabot ak na ko ani mensahe igsoon, number 1 ko. Number 1. Dili ta maka-judge nga mingon ta nga wa mga sila mga lagad kay lahi man sila relihiyon. Sigaran mag-judge ta sa usa-usa nato ka relihiyon. Ano na sila, kanang saksi mo na sila, Badista mo na sila, prosper mo na sila, Katoliko mo na sila god. Wanang lahi na sila og wala exempted natong tanan. Billions ang tao sa tibuok kalibutan. Pareho na ay katungdanan, pareho na ay obligasyon na tubangan sa atong Ginoo. Ang Biblia igsoon sa Salmo 33:12, mag-ingon dito. Nag-ingon din 33:12. Ipadayag na siya malagad na agya po sa record book. Bulahan ang nasod na si Jehovah mao ang Dios. Ang katawhan nga gipili niya alang sa iyang kaugalingong panulundon. Bulahan daw ang nasod kung si Jehovah mauna ang Dios. Unsa man sa ubang pinalungan, ang Jehovah Ginoo. Bulahan daw ang nasod kung ang Dios, kung ang Ginoo mauna ang Dios. Lahi ang Ginoo, lahi ang Dios. Bulahan daw ang nasod kung ang Ginoo mauna ang Dios. Ang Diyos mauna ang Ginoo. Ang Ginoo mauna ang Dios. Bulahan daw ang nasod. So, ato isgutan karon bahin og lordship. Lordship. Tungod kay kinang lordship, kumuni bisan asa ni gamiton. Dili lang kay sa Biblia, dili lang sa Dios, dili lang sa kundi tanan, kumpanya, animalay, negosyo, nasod, barangay, purok, pwede mo gamit og Lord. Ingon ang Biblia, bulahan daw ang Pilipinas kung ang Diyos, siya na ang Ginoo, siya na Lord. Dini. Na ay mga butang nga naglimin, kadagko, kung mahisgot ang Lord, mga igsoon.
Kaya yung Biblia, dili ta na nagatawag nga ako makasunod sa gingharian sa Dios. Hindi ka to na nagatuman. Kinsa may anak sa Ginoo dinhi nga naa sa nakasunod ka sa iyahang gitawag nga lordship. Kinsa may makideklara dinhi nga 100% si Jesus may akong Lord. Amen. Amen? Amen. Dapat lang yun. Kaya mga anak ko sa Ginoo. Pero ang puno sa Ginoo igsoon, mo correct, mo guide, mo tudlo, mo maymay, mo sakit. Matod sa Biblia, balik, lako sa bukog, pulong. Hallelujah. So dili ba ta mo padayon sa mga mensahe igsoon? Gusto sa Ginoo nga ang gipadaygan ani nga mensahe igsoon si King Cyrus. Ang nagpadayag ani si King Jesus. Ang nagpadayag ani nga mensahe. Mo nang mingon ko nga welcome ang tanan sa administrasyon ni Jesus Christ. Nga ilawom sa pagmando ni King Cyrus. Pareha sila king. Nag-iingay siya sa Ginoo. Cyrus, ang imong kasing-kasing sama na sa akong kasing-kasing. So sa dictionary mga igsoon, ang kasing-kasing maong heart, maong mind. Heart, mind, usara. Si David giingan sa Ginoo nga ang kasing-kasing ni David sama na sa kasing-kasing sa Dios. Duha ka tao. Pareha sila, hari. King David, King Cyrus, King Solomon, King Jesus. Usara daw ang ilahang heart. Parehas na. Parehas sila heart. Parehas sila mind. Parehas sila puntarya. Sa adlaw, nag-ampo sa Ginoo. Ginoo, membro ko sa grupo nga imong gitukod. Gusto na ko pareha kasing-kasing na akong Cyrus. Kasi may mga andoy anak ngayon kasing-kasing sama kasing-kasing sa Ginoo. Dili na pangandoy sa usa ka tao, kundi pangandoy na sa atong Dios. Ang atong kasing-kasing may sama sa iyang kasing-kasing. Naa sa Isaias mabasa. Ang imong dalan dili akong dalan, ang imong hunahuna dili akong hunahuna. Kanang hunahuna mo nang heart. 55:8. Gusto sa Ginoo nga ang atong dalan iyang dalan. Ang imong hunahuna mao ang iyang hunahuna. Amen. Natay kagalingong pagpanabot ani nga mensahe. Mateo 7:21. Kay karaan ni nga mensahe aron na madungog. Natay kagalingong panghuna-huna og pagsabot. Pero igsoon tugutan nato nga masabtan nato kung unsa ang huna-huna sa nagipadaygan ani nga mensahe ug sa naghuna-huna. Si Cyrus, nakita na ko si Cyrus nga gusto niya halos naon niyang ulo langkaton ug i-transfer sa iyang mga tinun-an. Kaya aron unsa ang iyang ginahuna, mausap ang na sa una-una sa iyang mga estudyante, sa iyang mga tinun-an. Ihangsa kadali imong una-una, bahin ani nga bersikulo. Hallelujah. Adto ta sa ideya o pamaagi sa Ginoo. Dinhi igsoon ideolohiya ang atong pakiglaban. Dili relihiyon. Dili pakigibate. Kay man si Jesus dire ideolohiya ang iyang idala. Dili relihiyon, dili denominasyon ug dili pangalan sa dagko nga mga ilado. Kung dili miani siya dire hari nagdala og pamaagi. Nagbarog siya, namatay siya tungod niya ana nga ideolohiya. Ang kalibutan, ang yuta, nagubot karon tungod sa ilahing mga ideolohiya. Ideolohiya sa NPA, komunista. Ideolohiya sa demokrasya. Ideolohiya sa North Korea. Daghang klaseng ideolohiya nga naglimin o nagsakop o nag-influensya sa mga tao.
Ideolohiya sa relihiyon. Nagpasag lang. Inigawas ni mo sa wib, pati naghana. Nagbinyang mga lahi pangalan. I hate religion. So, ang igugma ang mga anak sa Ginoo. Kung si Duterte ingon, I hate drugs, I hate religion. Bisan usa nga pangalan, usa ka ilado. Gigugma na ko ang mga anak sa Ginoo na diya. Eto pakiglaban ni Zoon, kung nagdala ka ng relihiyon, usara ang imong mindset. Nakigdebate o debate. Ikaw tama, siya mali. Siya mali, ikaw tama. Pero ang gidala ni Jesus Christ, dili relihiyon, kundi usa ka pamaagi sa hari. Kung i-search nimo sa internet o sa Google o sa YouTube, mag-search ang king. I-search ang king. Ang king igsoon wala mabilong sa mga pastor. Wala mabilong sa mga propeta. Wala mabilong sa mga leader nga religious leader o sa mga religious group. Nabilong siya sa leader sa mga gobyerno. Presidente. King, muna iyahang kalibil. Kaya dili siya pastor, dili siya propeta, dili siya evangelista. Usa siya kahari igsoon. Kami anhi dinhi. Kung i-search nimo ang kingdom sa Google, may mga cellphone, i-search nimo ang kingdom. Ang kingdom, wala mabilong sa mga simbahan, sa mga relihiyon. Sa mga pangalan, sa simbahan, sa mga relihiyon. Ang kingdom, nabilong linya sa mga country, nasod. Amen. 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 Bilong siya sa mga nasod. Dili siya bilong sa mga relihiyon. Ang kingdom ni Jesus Christ. Daghang nagwali mga anak sa Ginoo, wala magtuman sa gipawalis Ginoo. Usara ang gipawalis Ginoo. Ang kingdom. Harian. Wala ilaing gipawali. Wala siya maingon nga iwali akong dugo. Iwali akong milagro. Iwali akong pagpakamatay sa krus. Wala. Way mabasa sa kasulatan. Usara nga ipawali kingdom. Harian. Nasod. Amen. Hallelujah. Sayang nasod igsoon na siya kaugalingong ideolohiya. Pamaagi. Nga mao iyang gipakamatyan, iyang gidala. Uno katuig nag-observe ko igsoon bahin sa pag-alagad. Wala ko kadungog sa mga relihiyon nag-explain about kingdom. Ni kas-a. Musugot mo sa lili. Di. Na ako ipapangutana, Brad, mystery na. Ayaw. Yan ang utana ko sa Ginoo, 2001. Di na ko malimtan. 2001, January 1, Samtang Galinog, alas 4 sa hapon. Ginoo, kung ma-imperno ko, basulon ta ka. Mauna nga tagaay ko og revelasyon. Unsa ang kingdom? Tanang bersikulo sa Biblia about kingdom na Ingarian sa langit. Buhat. Uno-uno. Buhat uno-uno to. Barad. Padayag sa Ginoo kang King Syro. Buhat uno-uno atong basahon. Buhat uno-uno.
gipadayag ni sa Dios dinhi kay kanang gigamito sa Ginoo dinhi magwali diha pag Ginoo mo hatag og beskuro ni tindog na tong buhi pa si Cyrus. Duha ka semana bago siya nawala dinhi yung pahuway mao ni ang gipabot sa Ginoo sa grupo. Sa nahauna kong basahon, 8 pilo. Naghisgot ako mahitungod sa tanang butang nga gisugdan ni Hesus sa pagbuhat o sa pagpanudlo. Unsa daw? Unsa may gitudlo ni Hesus o gibuhat? Ipungtana ang nagwali din ipungtana sa alagad. Unsa may nasugdan ni Jesus? Ingon si Pastor Joshua Bini. Ang nasugdan ni Jesus mao ang pagpanudlo bahin sa gingharian. Pagwali bahin sa gingharian. So, ang grupo gisangunan. Di lang kay grupo ra. Ang Biblia nagsulti. Mateo 24:14, iwali ang maayong balita mahitungod sa iyang kingdom. Mahitungod sa iyang kingdom. Gingharian sa langit. Na ay maayong balita diha sulod sa iyang gingharian. Si Jesus maong dalan. Si Jesus mao ang pultahan. Pero si Jesus wala magsugo ana nga bahin. Kanang nay ginabalik-balik. Explain si Jesus ang pultahan. Si Jesus mao ang dalan. So ang siya ang dalan, siya ang pultahan. Kung sa'y nakanindot diha sa pultahan, hanggang dyan ka lang pultahan. Pero likod sa iyaha, sa sulod sa gingharian niya, naa dito ang ipa-explain, ang ipawali, naa dito ang maayong balita. Naa sa sulod sa kingdom ni Jesus ang maayong balita na iyahang ipapanudlo binhi nato. Hallelujah. Ang kingdom nasod. Kingdom of God lahi. Dili na mao ang kingdom of heaven o gingharian sa langit. Gingharian sa Dios lahi. Gingharian sa Dios lahi. Kung muhisgot ka o gingharian sa langit, mingon ka, Kingdom of Britain. Nagtukoy siya og lugar o lokasyon, country. Kingdom of Britain, Kingdom of England, Kingdom of Rome. Mao na ang ibig sabihin sa Kingdom of Heaven. Usa lugar, dapit nga naa dito ang gingharian. Pero kung maghisgot ka og gingharian ni Caesar, gingharian ni Elizabeth, lahi na. O gingharian ni Jesus. Sa kingdom igsoon, sa kingdom, usa siya ka country nga dunay panggobyerno. Nay panggobyerno sa kanasod nga dunay panggobyerno. Sama sa demokrasya. Nasod nga dunay panggobyerno. Ang kingdom kalibil sa mga panggobyerno. Linya sa mga panggobyerno karon. Nasod nga dunay mga panggobyerno. Matag gobyerno igsoon. Adunay kaugalingong mga pamaagi. Ug adunay kaugalingong mga filosofiya
o filosofi. O adunay kaugalingong pagtulunan. O adunay kaugalingong pagtuo. Matag relihiyon, matag gobyerno. Matag gobyerno. Atong matayan na, matag gobyerno na ay kaugalingong ideya. Kanang ideya niya, mauna ang iyahang filosofiya. O kanang iyahang filosofiya, diha, nagsugad sa iyahang mga tuluuhan. O diha sa iyang tuluuhan, nagsukad ang iyahang pagtuo. Sama sa demokrasya. Usa na siya kapormada sa gobyerno. Dili na ko nakalaban. Pero dili ko masunod sa iyang mando nga out na sa kasulatan. Ako wala akong baksin tungod sa mahadlok ko, wala. Tungod kay na ako ideolohiya ang gidala. Mao ni Biblia. Wala ni sa among kingdom ang ideolohiya sa demokrasya. Lahi og ideolohiya sa kingdom ni Jesus Christ. Pero wala ta mo diyon sa. Kaya wala di man ka-epektos to ah. Wala may effect sa to ang sa Ginoo. Bisan unsa din bakuna vaccine unsa dia. Wala. Ako ang ibarugan mao ang ideolohiya sa atong Ginoo. So, naimay ni mo. Unsa man ang giingon sa kasulatan brad nga magpasakop po sa gobyerno dinhi sa yuta. Unsa man tong gisultis Ginoo atong aging Domingo? Gobyerno ba to sa demokrasya o gobyerno ni Jesus nga niya sa yuta? Magpasakop ta sa gobyerno, pero dili gobyerno ang tao, kundi gobyerno nga hinimo sa Dios. Amen. Hallelujah. Matag gobyerno igsoon, dili ko motingong tuo nga mingon sila nga ang komunista daw walay Dios. Dili ko mo tuo ana. Kay matag government na ay theology. Gali lang lalahi kag Dios. Ang Dios sa komunista sa North Korea ang tao nga naglingkod sa taas nga mao gitawag king. Oh, mo Mo na ilang Dios. Mo na theology nila. Oh. Kaya ang theology nagtuon bahin sa Dios. The study of God. Oh. So tanang gobyerno na ay Dios nga gitun-an. Demokrasya igsoon sakit kayo. Sakit kayo. Manang apil siya sa hate. I hate democracy. Sakit kayo igsoon ngano? Ngano? Ang ilang theology. Ang theology sa demokrasya. Kabalo mo kinsa. Kabalo mo og kinsa gigamit. Mga anak sa Ginoo nga naa sa relihiyon. Maunay kay study sa gobyerno sa demokrasya. Mga anak sa Ginoo nga naa sa relihiyon. Matud-an ako. Matud-an ako kung mahadlok, matud-an ako. Nang igamit mga anak sa Ginoo mga Christian. Sa usang paagi, nga na akong matud-an ako. Nabay divorce dress Pilipinas? Wala no. Murag wala gyud ba mahal ang guys siguro. Oh, saray nasod. Yano ra. Mga kailan ako na pastor, anak nila naa dito. Ang baba puros pulong sa Ginoo. O nagkinabuhi, nagsimba, worships sa Dios. Pero kung unsa ang mando sa demokrasya, approve.
Amen. Ang ganda siya. Approve ang mga anak sa Ginoo nga naa sa relihiyon. Una nga Laglog. ang study sa theology sa demokrasya mga anak ta sa Ginoo. Mga Christian nga naa sa relihiyon. Pag mo-approve ka sa mando sa gobyerno, ibig sabihin nisunod ka. Ang gobyerno o relihiya iduluyan ni Jesus imong atong gisalikway. Dili ta maka-serve og duha ka master. Amen. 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 Dili ta maka-serve og duha ka leader. Amen. May gisulti sa Biblia. Unsa giingon ni Jesus? Kung kwarta. Tanawa og kisa ng tawhana nga naa sa kwarta. Cesar. Kang Cesar. Ihatag kang Cesar ang iya ni Cesar. Kaya itong panahon si Cesar ang Diyos sa ay siya man ang hari. Ihatag sa Diyos ang iya sa Diyos. Pareha sila gobyerno. Dili sila kauban. Salamat sa Lord. Wala masabtan sa mga anak sa Salamat Ginoo sa Lord. ang pamaagi ni Jesus. Maunang istagnan ang mga anak sa Ginoo, nagdiso, nagpait, ginagdaog sa yawa. Panahon na ron igsoon. Panahon na nga atong pakiglaban. Humana ang pakiglaban sa uban. Kundi ang pakiglaban nun nasod versus nasod. Kingdom versus kingdom. Kisay mga ambasador dire. Ambasador ni Kristo. Amen. Hallelujah. Kung sa'yo giwalay nimo, ambasador ka ni Kristo. Nanugdo ta, nagwali ta, nag-share tas pulong sa Ginoo. Kung sa may trabaho sa ambasador, kanang ambasador ang i-appoint ni Presidente Duterte gasayan sa embassy sa nasod. Kung sa may iyang represent, kung sa may iyang trabaho. Wa man sa ilaing trabaho. Maura pag-present sa nasod sa Pilipinas. Siya mo'y representative. Tagsara niya gi-explain o ginasaysay si Duterte kundi ang sunod sa nasod ng Pilipinas mo iyahang gina-present. Ingo si Pablo, mga ambasador ta ni Kristo. So kung ambasador ta, pinulungan nga ambasador, dili na lingwahe sa relihiyon, lingwahe na sa usa ka gobyerno. Amen. Amen. Oh, ginarian mo. Ako nang gi-search. Ako nang gibasahan og daghang libro. Kaya akong gitun-an ang tanang kurmas sa panggobyerno. Kingdom Elizabeth nasa England. Namatod pa niya, nataw siya aron rule, Mari. muhari sa tanang tao. Baliktad, mali, dili biblikal. Dili biblikal ang ihang giingon. Kay gusto siya muhari, ibabaw o ilawom sa mga tao. Ang tao mo iyahang harian. Wala na gitudlo sa Biblia. Lamlang ko na kitang Dili ta paharion sa usag-usa. Kay parehas ta mga hari dinhi siyuta. King of kings. Parehas ta mga queen of kings. Iya magharian-hari ay ta. Kisay labaw na to. hari sa Di ka ta maggubot. Mo nang kung naagani mo mando nimo na mo gusto mo dagdaog nimo init kay imong ulo. Nga naman hari ka o prinsesa ka. Mo nang dili ka gusto ang hari dili gusto nga harian kay siya hari. Nasa ikaw gulingon. Matutas Biblia hari siya sa mga hari. So hari tang tanan o prinsesa. Siya ang king. Nabas Biblia na
Na. Hari sa mga hari. Mo na nga kung declare ang gobyerno nga nayon na sa mo ang konseho. Amo nang gibutuhan nga ang lalaki o lalaki makasal. Hallelujah. Ang babae o babae makasal. Wala ba nag-adapt sa mga Kristiyanon? Nagtapok ang mga bishop sa Marleyon. Tanawan niyo sa YouTube, 70 ka bishop sa Marleyon. Ibutuhan nila. Midaog ang yawa. Mi-agree ang 60% o 75%. Uyunan ang buhat nga dautan nga labag sa gobyerno ni Jesus Christ. Labag sa kingharian ni Jesus Christ. Ningon dahil ang mga Kristiyanon, anak sa Ginoo. Brad, basi nakalimot ka nga, demokrasya na ron. Diba? Isa wala mong sultan na. Pastora, dunggan ako na. Demokrasya na taron. Kamu na! Kung naas Biblia ng imong demokrasya, o yun ang taka. Brad, individual na taron, why magbuot na to, bisan unsay buhaton, kay demokrasya na ta. Isoon, tungkol sa ang gitudlo Ginoo. Mao na ang konstitusyon ng Biblia, konstitusyon sa kingdom ni Jesus Christ. Konstitusyon. Kung gusto ta mosunod sa lordship ni Jesus Christ. Mao ni. Unsa gisulti niya? Katura nagatuman sa kabuton sa akong amahan. Natuwa sa langit. Unsa gibuton niya? Naas Biblia tanan. Naatanan dinhi. Igsoon. Naatanan dinhi. Tanang balaod sa Dios ni Jesus naa sa kasulatan. Gihigugma sa Dios ang tanan tibok yuta. Tingnan Biblia Mateo City, Mateo 6. Jis nga. Sadya siya sa mga anak niya at mga tinunan niya nga kung saan lagi pag-ampo. Itaduan niya ampo ang mga tinunan niya. Nagingon niya. Amahan na mo nga nasa langit. Langit. Pagkadaygo ang mga alan kung panihi ang imong gingharian. O pagabuhaton ang roboton din sa yuta. Ingon niya gibuhat niya dito sa langit. Wa siya daing gisadjis igsoon dito do. Ang amahan unta padala ang kingdom din eh. Mateo 6:33 6 ang ingon niya 6:33 unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios. Naay Dios sa gingharian sa Dios. Dili gingharian sa langit. Masaybot pasabot. Sa una, sa gihimong koloni ang Pilipinas sa mga Kastila, sa kingdom, kaysa man unsa ang gingharian, unsa nga nasod ang nagkoloni dinhi. Niadtong panahon na 400 years. Unsa mga Espanyol, Kastila, Espanya, Spain. O Spain. Ang kingdom sa Spain nagpaligila sa iyang gingharian dinhi sa Pilipinas. O gihimong koloni ang Pilipinas sa Spain. Ang kingdom sa Spain wala mo transfer dinhi. Kundi ang kingdom sa leader dito mo ning transfer dinhi. Masabot pasabot. Ang kingdom ni Jesus dili gid mo hawa sa langit ta gid na. Pero ang kingdom sa Dios bisan asa na madto. Kaya ang kingdom
sa Dios nga hari impluwensya. Ingon si Jesus, panhiamahan ang imong kingdom, ang imong impluwensya dinhi sa yuta. Amen. Aron matuman ang imong kabubuton dinhi sa yuta. Aron ang yuta may sama sa langit. Amen. Ano siya? Unsa? Hallelujah. Impluwensya. Batasan, kinaiya. Balaan, mao na ang kingdom of God igsoon. Ang impluwensya sa atong Dios may kanaog niya dinhi. Ingon ang Biblia ay magtuo nga maingon naa diri kingdom na dito. Oh. Lucas 17:21. Adta dito sa katitipan. Ingon ng Ginoo. Ayaw ko mo adto. Kaya ang gingharian sa Dios na taliwala ninyo. Unsa man na? Influensya sa atong hari nga Dios. Iyahang influensya, iyahang karakter, Hallelujah. iyahang kinaya, iyahang kabubuton. Naa nang grupuha. Naa nang tapuka dito ka. Kay naa riya ang kingdom of God. Mao nang niabot ko dito ang kids kay nagtungod sa akong pagpangita about kingdom. Nisulod ko dito. Wala akong makita kingdom. May lang primero la. Apan gitudluan o dautan. Gitudluan o dili maayo. Impluwensya nga dili iya ni Jesus Christ. Ano man? Tarong ba ng membro ka sa Panabo? Hakuton ka dito sa kalinan. I-registered ka sa barangay dito. Aron na election mabutan ka sa lahang gituoy nga tao. Dili ba na di ba na maot? Registered ka ko sa Panabo? Oh. So, ang influensya sa king nga tao. Kuna, delikado yung soon kung ang grupo harian sa usa ka tao. Kay ang king igsoon automatic Lord, automatic Ginoo. So kung si Kibbs naghari dinha, automatic Lord na siya. Kunya kaning Lord igsoon kung tun-anay mo naa ni siya slave. Na siya mga ginsakpan nga ilawom sa iyahang pagmando. Abot siya. Mo nang bisag unsay isugo sa hari nga lautan. Kanang tao diha nga gisakpan niya, slave na. Walay mahimo na kun dili mo tuman gyud na sa iyang gusto sa iyang hari, master. Kay ang Lord master na. Gaungan ka na. Mawala siya. Mo na si Satanas nag-declare siya nga hari siya dinhi. So kung hari siya, na siya ay ulipon nga nagpailawom niya. Kung unsay ang mando mo hapa mo sunod na niya. Mawala siya. Bisan dautan, bisan mali. Tungod kay Lord siya nga nagmando nimo. Slave ka. Manang delikado isuon kung masakop ka sa hari nga dautan. Kay daog-daogon ka. Ang tanong mo sa YouTube, kingdom sa Korea, North Korea. Mga tao dito bisag lisod na kayo, gidaog-daog. Pero kung nay mga tao nga silingan sikbi sa nasod, kami adto dito nga sigbito, adto kay gusto tabang lagi sila. Pero tanawa. Lisod na siya pait na siya wasay kaon na, pero bisiran siya sa tao nga nagtago, nagbangag, langog dito para maadto sa North Korea boundary para makasulti lang sa tao kay naluoy siya. Pero tanawa sa gibuhat. Buhatan o dautan tong tao nga nagtabang ang taniya. Istoryahan o dautan, itukan dito, butukan Ginoo sa iyang master, sa iyang Lord. Tungod kay slave siya igsoon. Bisan pag usaon mo na, bisan pag dautan kay isang tao, dautan gumaagi, mosunod na siya. Tungod kay ang nagmando niya Lord, King, Master. Muna sa Lord, hapit ang horizon. Muna nga sa Lord igsoon. Kung musunod ta sa Lordship ni Jesus Christ. Pagparehas sa Ginoo, wala na kumutanaw laing tao sa kuha kabulingon tanaw ko. Ang Lord igsoon master. Owner, tag-iya. Unsa po to?
Dagan pa. Master, Lord, Master. Magbubuhat. Mao na ang Lord. Tagya. Kumusulod ta kung mga lagad ta sa Dios. Kumusulod ta o mo-enter ta sa iyang kingdom. Kung mo-enter ta sa iyang kingdom, kay matot pa sa John 3. John 3. Mo ni. Nga wa masabtan sa kadaghanan. Sorry sa daghan. Nga sa Ginoo. John 3:3. No. Og si Jesus mitubag kaniya sa pagkapatinuod magaingon ako kanimo gawas kon ang tao igaanak pag-usab dili siya makakita sa kingharian sa Dios, makakita sa kingharian sa Dios. Dili siya makakita sa kingharian. Kung dili ka maborn again igsoon, dili ka makakita sa impluwensya sa Dios. Impluwensya. Mo nang gusto ka mo enter sa kingharian sa Dios. Kung gusto ka mo enter sa country sa Dios, kinahanglan matao ka pag-usap, ma-born again, dili relihiyon, born again, matao pag-usap. Ha? Ang giingon ni Jesus, pagwali ni Juan o ni Jesus, ang giatake niya dili sala sa mga tao, ang giatake niya ang mindset sa mga tao. Repent. Ay gingharian sa Dios, adool na. Dili na sala igsuon ang repent, kundi change mind, change thinking. Uspon ang panghuna-huna, matud pa ni Pablo. Aron matuman kung masabtan ang kabubuton sa Dios sa langit din hisiyuta. Amen. Hallelujah. Dili na sala. Dili sala ang repent, kundi change mind, change thinking. Matud pa sa dictionary kung basahon nimo. Tan-aw basahan. Dili na sala, dili sin ang repent. Kay ang Dios ni repent. Nabi sala ang Dios, wala. Diyos tausab ang niyang panghuna-huna bahin sa tao dito ka Moises. Nga naman, lahi ang panghuna-huna ni Jesus ug lahi ang atong panghuna-huna. Mao na nga gitudlo ni Jesus ang iyahang ideolohiya. Gusto niya ang iyang mind maanha sa tuang mind. Ngatong ang heart niya maanha sa tong heart tungod kay lahi ang iyahang panghuna-huna ug sa tuang panghuna-huna. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Salamat sa Diyos. Mao sa kingdom ni Jesus, ingon siya, ayaw kabalaka, ay kagool. Unaha pagpangita ang gingharian sa Dios. Ang impluwensya sa Dios ug ang pagkamatao at tanang butang ikadugang ra. Wala sa maingon niya pamuha. Idugang ra. Hallelujah. Una ta sa impluwensya sa Dios. Ang mga butang maakit sa tuwa. Pagmurtag magnet ba nga moduo lang sa tuwa. Nga wala gitinguha kundi kung sa mga relihiyoso nagkuhan siya, nagwarning siya sa mga pagano. Mga pagano represent sa mga relihiyon. Ayaw mo pangayo, anak. Hinasayod ko sa inyong kinahanglan. Insulto sa ato ang hari igsoon nga molugod ka mohila ka do sa gaay kong pangon. Gaay ko ani. Insulto sa atong hari. Nganuman, sistema sa atong hari na nga mutabang siya sa tanang tao, dili siya suguon. Obligasyon sa hari na. Ang iyang giingon, i-claim ang akong pulong dili sa kasulatan. Pag-ampo nga naa sa kasulatan, ayaw pag-ampo og buhat-buhat sa ubaba. Kung gikapoy ka, anuntang. Kaya dili ka makasadji sa atong Ginoo. Anuntang ang Holy Spirit mutabang nimo. Unsay ko sa anuntang? Ang Holy Spirit mao na ang maghihok. Baba ni mo istorya, wa ka kasabot. Ngano man ang Holy Spirit mutabang. Kay kung kita may istorya, di ta ka memorize anang Biblia. Bisan unsan la tong giistorya sa babaw. Wala na sa konstitusyon sa atong Dios. Adto o gobyerno reklamo dito, dool ka sa PAW. Kung ang imuhang gidool, gireklamo sa gobyerno out sa konstitusyon sa atong gobyerno, dili ka paminaon, paulion ka uli dito, labi na magilakila ka dito. Nya, ang imong gireklamo out o reklamo ba ka nga against sa law sa gobyerno, dili ka paminaon sa PAW. Pero kung ang imong petisyon ang giampo, ampo petisyon na ang imong petisyon imong giampo na sa konstitusyon sa libro ni Duterte, hati manon ka sa PAW, paminawon ka, buhatan og aksyon ang imuhang petisyon.
Oh. Mo na kung muduol ka sa trono. Kung muduol ka sa trono o gobyerno o sa likuranan sa atong Dios, dako nato ning iyang mga pulong na sulat sa kasulatan. Sama kang Daniel nga nagpetisyon siya sa langit. Hallelujah. Ayaw patangag istorya kay ang Dios hari dili nato masajisan. Kung unsa ang iyang word mo na balaod. Ang Biblia word sa atong hari balaod ni alang sa tanan. Kung unsay gidili dinhi maunay matinuod. Mo na kung mosulod ta sa lordship ni Jesus Christ. Lordship ni Jesus Christ. Lordship. Mosulod ka sa iyang lordship. Submission. Na ang submission. Na ang pagpaubos sa kagalingon. Na ang pakigrelasyon sa Dios. Yes, Lord. Hallelujah. Kay kung wala kay submission, sama kang Jesus nga hari nga Dios kami kanaog dinhi sa yuta nga iyang gibaba nga iyang kagulingon, gihubo niya ang iyang pagka-Dios. Kay aron ang pagka-Lord, ang paggitawag nga lordship magmanifest din sa yuta. Amen. Hari siya, Dios, naghukas sa iyang pagka-Dios. Ano man? Kung siya tao kinatawag nga Lord, igsoon. Bisan labaw ka, bisan kusgan ka, bisan inila ka, kinahanglan kaso din mo kagulingon o magpaubos ta. Amen. Kay maunay sistema sa kingdom ni Jesus Christ. Mauna ang iyang lordship, igsoon. Paubos. Mauna kung lordship, ilawom kasi ang pagmando. Unya na pulong ipaabot sa tuwa. Ay, demokrasya naman karon. Oh, igsoon. Pasaylo Dili pwede i-appeal nato ang demokrasya aron matuis ang pulong sa atong hari. Ang Biblia maura ang kamatuoran. Amen. Amen. Kung saan kamatuoran original nga impormasyon. Yes, Lord. Salamat Pino. Tanan nga niya sa kasulatan kamatuoran. Lord. Walay gobyerno dinhi sa yuta mga bakabungkag ani. Tungod kay miabot ng panahon. Ang pananaw ni Daniel nga ang gingharian sama sa bato. Nga manlumpag sa tanang gingharian dinhi sa yuta. Mga relihiyon way lain magkabilin ang kingdom ni Jesus Christ. Oh, hallelujah. Ang ginituran sa karaang tao nga mao ang Dios. Karaang tigulang mao ang Dios. Kay way lain mo barog dinhi sa yuta. Revelation 11:15. Ang kingdom ra ni Jesus Christ mabarog dinhi. Tanan nga mga gobyerno dinhi hiwi. Wag tang ang tanan. Tanang sistema sa reyon tanggal ang tanan. Ug hiusahon ka sa Dios diya sa iyang gingharian. Impluwensya sa Dios magkayulat. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. So diya sa lordship igsoon naghanta nga wala makatuman. Kung nagsampit ka na Ginoo, kung gi-accept as Ginoo nga sakop ta niya, receive ta niya, Lord, kay Lord man siya. So kung sa iyang pulong matud sa kasulatan atong tumanon. Grasya lang sa Ginoo nga makatuman ta saya ha o makasulod ta sa lordship niya. Gracias, gracias. Nga naman, sa atong pamalingon, kung daghan tag mga butang nga dili pa nato mabiyaan nga against sa kabuton sa Dios. So sa pagka-Lord ana. Pag-claim mo sa tubangan niya, oh, Lord, nagsimba ko, nagdaig ko, oh, nagwali ko, nagtudlo ko, nangampo ko, nangay ko masakiton. Kanya, anak, nagtumay ka sa akong kabuton. Kung mo na ang Lord. Kung kailangan sa iyang pagka-Lord, tanan nga na rin ha, bukat man, sakit, di sundon siya. Igog na po ikaw. Last, sana ko. Lucas 6:46. Lucas 6:46. Oras na.
Lucas 6:46. Nganong mutawag man kamo? Mutawag man kamo. Awa. Nganong mutawag man kamo kanako nga Ginoo, Ginoo. Apan dili mubuhat sa gisugo ko kaninyo. Ano ko yan? Ano mo na diyan? Unsa man nay accepted sa tuwa? Wala. Kay pag-judge sa usa-usa sa ubang mga nagtingaw sa ubang mga tao, mga lagad para sa tuwa tanan ni. Ano may Kung iyong ka Ginoo, ibig sabihin yan, lahat ng word sa Ginoo, sundin natin. Pero kung alanganin ka, patabang tas Ginoo. Pero kung alanganin pag yun, ayaw lang pag iyong Ginoo. Pag iyong nag-Diyos. Kaya kung iyong ka Ginoo, automatic, slave ka. Kung wala na tayo mahimo, bisan usa. Kung dili, ang nagmando na nimo, maura ang imong gitawag na Ginoo. So, badlungon sa Ginoo. Badlungon ta na word na ipadala. Badlong sa sugo sa nato. Tatawa ta pero sulod sa to ay react ta. Hallelujah. Pagkahuman, sikreto kag buhat. Oh. Di, ibig sabihin yan, tayo ang Lord sa ating sarili. Hindi gusto ang Ginoo nagsuon. Kaya ang Yawa, hari ni Al Sayuta. Daghan siya gislib, daghan siya gipasunod. Na kingdom versus kingdom, nation versus nation ang atong pagiglaban. Ideolohiya versus ideolohiya. Ngayon, Biblia, kaya ang batasan ni Jesus sa iyang kingdom, love man. Nang itawag og currency ba? Love man, love. Mao na ang sa kingdom, baliktad. Ang kaaway, natahon sa mga gobyerno, at yun. Pag sa gobyerno ni Jesus, higugmaon. Ang kaaway, higugmaon. Mao na yung currency sa iyang kingdom. Di man ka nagkaaway mo, higugmaon mo. Bago na sumpag niya, imo rin doolon naunta. Ha? Mula paruho na mo diri, ibaw pa pikas. Kuyaw, baliktad ang sa kingdom ni Jesus. O sa atong namat-an ng mga pamaagi. Wa ko'y laing ipabot ka rin ang iyahang pamaagi o ang iyahang filosofiya. Ano man, mamaagi, ang ideya ison, ideya, mao na ang ikopta na to. Kung pamaagi sa rin na may nakuha, mao na yung may ikopta doon. O mao na ang imuhang thinking. Mao na ang imong huna-huna, inject. Mao na i-inject sa sulod na to. So mao na ang imuhang pagturuan, o mao na ang imong gituuhan. Mao na ang mga pagtuo. Pero ingon ang Diyos, tuo sa Diyos. Ang pagtuo dihara sa Diyos, wala sa uban. Hallelujah. Talay ko ng Ginoo. Yang himay. Hallelujah.